Daghang salamat ug anian usab kita sa atong kinahang mga health guide. Kumusta ang mga sugbuanon ug maayong adlaw Pinoy? Ang atong hisgutan karon mao ang gihangyo sa usa nato nga televiewer niining atong kinahang nga giya sa panglawas o health guide. Kadtong nihangyo sa topic nga myometrial, ako lang nang hisgutan sa sunod nga semana kay ato pa manghubaron sa atong kaugalingon nga pinulungang binisaya. May ganin atong isgutan karong hepatitis, ana-anadaan sa stockpile nato. Magpadayon kita. Ang tinubdan ining pagdalag sa kapanitan o kalimutaw sa mata, mao ang paghubag sa atay nga nataptan sa hepatitis virus. Ang atay mo dakog mohubag, mabatig mahilam sa ilawom sa tuong gusok, dayon kagusbat permanente ilabi na gyud kung mapasagdan. Daghan kay hepatitis virus. Sama sa A, B, C, D, E o G. Ang common kaayo nga infection mao ang hepatitis A, hepatitis B o hepatitis C. Ang ilang mga simptomas nagkapupareho ra ang tanan apan ang ilang modes of transmission o mga komplikasyones nagkalain-lain. Ang prevention o paglikay niini nagkalain-lain usab. Ang hepatitis B mas seryoso o mas grabe kaysa hepatitis A. Ang hepatitis nahibalawon sab nga dili lamang virus ang hinungdan nga ang pagkagusbat sa atay nagagikan usab sa ilimnong alak o alcohol sa ubang medisina o ubang mga chemicals. Ang mga timay alhan o simptomas maura og flu-like symptoms, hilanat, lapoy og sakit sa kaunuran o kalutalutahan. Way gana mukaon, suka o kasukaon, kapoy sa kalawasan og daag sa panit o sa mata. Kanang gitawag nato nga giawasan sa apdo. Karon dinhi sa atong nasod Pilipinas. Ang Red Cross o RBC dinhi sa ato, ang tanang blood donors tagaan gyud sa libre nga hepatitis test. Kay daghan kaayong report sa mga blood transfusion hepatitis. Unsa may atong buhaton kung nagsuspitsa kaniining hepatitis? Way langan-langan adto gilayon sa imong doktor aron ma-diagnose dayon. Pahuway og kaon sa mga pagkaon nga makaayo kanimo. Ayaw pagpangusog o pangalsag bugat, likay ang alkohol o ilimnong makahubog, timan igir kini nga ang imong doktor maugay mo ila o mo diagnose sa imong sakit. Ipa-blood test o ipa-ultrasound to rule out other causes of jaundice, sama sa bato sa apdo o hubag sa pancreas o mga tumor nga muduot sa agianan sa apdo. Unsa man kunoy mga komplikasyones? Una nini kanunay pangatol sa panit tungod niini masamad o mahimong nuka sa panit tungod sa kadugayong pagdalag sa panit. Mao kana siya sa hepatitis A. Then, ikaduha, liver failure and death. Ilabi na gyud kung magusbat ng atay, dinhi usab kana sa hepatitis A. Liver cirrhosis, migahi og mikupos ang atay, kana makita kana sa hepatitis B and C. Then ikaapat, tumor sa atay o liver cancer, which is common in men nga makita sa hepatitis B og C. So karon unsa may mga hinungdan ug nga matakbuyan ang tao? Ang hepatitis A mutakboy sa tao pinaagi sa mga infected nga mga pagkaon, tubig, prutas ug mga utanon nga nahugasan sa contaminated water ug ingon mausab sa mga kinason nga nagagikan sa polluted o contaminated water. Ang hepatitis B mutakboy sa tao pinaagi sa panghilawas sa isig ka tao, mababae man o malalaki. O pinaagi usab sa dagom o injection nga ginamit na sa ubang infected person sa mga adis-adis, kaning sharing of needles, o pinaagi usab sa infected nga mabdus nga mapasa sa baby ilawom sa tiyan. Ang hepatitis C mutakboy sa tao pinaagi sa dugo o dagom sama sa blood transfusion o sharing of needles sama sa gibuhat sa mga adis-adis. Usahay mutakboy usab kini pinaagi sa panghilawas o sa mother to child spread. Panagsar kini dili kanunay. So unsa may atong buhaton nga malikayan nato kini sakita? Sa hepatitis A, hugasi og sabuni ang imong kamot. Human gikan sa kasilyas. Ayaw pagkaon sa mga dili linuto nga pagkaon o sa kinason nga dili eksaktong pinabukalan. Then, kinahanglan magpabakuna sa hepatitis A. Doon na tayo gitawag og passive immunization by immune globulin injections.
kini short-term protection kini. 3 to 6 months lamang kini. Ug doon na sabtay gitawag nga active immunization sa hepatitis A, naglangkob og 3 ka injections sulod sa 6 ka buwan. Pinagi ini, maprotektahan kita lapas 10 years ang immunity. Sa hepatitis B, pabakunahi o ipa-immunize ang bata ini katao. Dayon, avoid promiscuity o likayi ang patakag panghilawas. Likayi ang paggamit sa mga dagom o syringe o injection nga ginamit na sa uban, sama sa sharing sa mga adis-adis. Dayon, likayi usab ang paggamit sa toothbrush o pangbalbas nga gigamit na sa ubang tao kay basin baya ug nagdala kadto siya sa kagaw sa hepatitis. Ug ayaw gyud kumpiyansa sa mga unsterilized needles kay basin baya og nagamit na sa ubang infected nga tao sama sa tattoo o sa tusok sa daungan. Then dinhi sa hepatitis C, kining hepatitis C wala pag-vaccine nga makapanagang kanato. Ang ato lang gyud mabuhat mao ang paglikay sa pagpanghilawas ni bisan kinsa. Likay ang pagpatusok sa dagom nga ginamit na sa uban. Likay gyud ang drug abuse kay anaman diha ang sharing of needles. Ayaw gyud paggamit sa toothbrush o shavers nga ginamit na sa uban. Kung magpatato, magpa-acupuncture o magpatusok sa daungan, sigurua nga sterilized ang dagom nga gamiton. O karon ang atong balaanong kasulatan magagikan sa libro ni Santiago, chapter 5, 14 to 15 verses nga nag-ingon, kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa iglesia aron magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniyag lana. Ang maong pag-ampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton, ang Ginoo mupahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mupasaylo sa iyang mga sala. Pagkanindot sa atong balaan kasulatan. Og mao kini mga higala, kini inyong higala si Dr. Warfi Tupas Ingracia mao ginud apan kanunay gyumingon nga ang lawas ganing mapasagaron mao gyud akong sagabal sa pagpalambo sa atong kaugmaon. Maayong adlaw Pinoy ug kumusta ang mapasigarbuhong Bisaya sa tibuok kalibutan. Apakabar, baik